Roma Kapitulo 13. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan, kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios, ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa, ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios, ug ang magbuhat niini silutan gayod. Kay ang mga punuan dili angay kahadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo, kundili sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka hinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kung magbuhat kamog dautan, angay kamong mahadlok, kay silutan gayod kamo nila. Mga sulugoon sila sa Dios aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios ni adtong nagbuhat og dautan. Tungod niini, tumana ninyo ang mga namunuan, dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios, kundili tungod usab sa konsensya. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamog mga buhis, kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa, bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo, ug ipakita ang inyong pagtahod ug pagpasidungog kanilang tanan. Ayaw paggapos sa utang, gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isig katao, nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panabaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan ug uban pa, nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig katao, sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig katao, dili makahimog dautan ngadto sa iyang isig katao. Busa, ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata, kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa, isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag, dili sa pagpatuyang sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalaw-ayan, dili sa pagpakig-away ug sa pagkamasinahon. Hinuon, himua ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnong kaibog. Roma Kapitulo 13. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan, kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios, ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa, ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios, ug ang magbuhat niini silutan gayod. Kay ang mga punuan dili angay kahadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo, kundili sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka hinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kung magbuhat kamog dautan, angay kamong mahadlok, kay silutan gayod kamo nila. Mga sulugoon sila sa Dios aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios ni adtong nagbuhat og dautan. Tungod niini, tumana ninyo ang mga namunuan, dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios, kundili tungod usab sa konsensya. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamog mga buhis, kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa, bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo, ug ipakita ang inyong pagtahod ug pagpasidungog kanilang tanan. Ayaw paggapos sa utang,
gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, Ayaw panabaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. kining tanan ug uban pa, nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo, dili makahimog dautan ngadto sa iyang isigkatawo. Busa, ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Nasayod kamo unsa ng taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa, isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag, dili sa pagpatuyang sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalawayan, dili sa pagpakig-away ug sa pagkamasinahon. Hinuon, himua ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnong kaibog. Roma Kapitulo 13. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan, kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios, ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa, ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios, ug ang magbuhat niini silutan gayod. Kay ang mga punuan dili angay kahadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo, kundili sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka hinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kung magbuhat kamog dautan, angay kamong mahadlok, kay silutan gayod kamo nila. Mga sulugoon sila sa Dios aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios ni adtong nagbuhat og dautan. Tungod niini, tumana ninyo ang mga namunuan, dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios, kundili tungod usab sa konsensya. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamog mga buhis, kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa, bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo ug ipakita ang inyong pagtahod ug pagpasidungog kanilang tanan. Ayaw paggapos sa utang, gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, Ayaw panabaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. kining tanan ug uban pa, nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo, dili makahimog dautan ngadto sa iyang isigkatawo. Busa, ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Nasayod kamo unsa ng taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata, kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa, isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag, dili sa pagpatuyang sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalawayan, dili sa pagpakig-away ug sa pagkamasinahon. Hinuon, himua ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnong kaibog.
Roma Kapitulo 13. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan, kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios, ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa, ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios, ug ang magbuhat niini silutan gayod. Kay ang mga punuan dili angay kahadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo, kundili sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka hinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kung magbuhat kamug dautan, angay kamong mahadlok, kay silutan gayod kamo nila. Mga sulugoon sila sa Dios aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios ni adtong nagbuhat ug dautan. Tungod niini, tumana ninyo ang mga namunuan, dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios, kundili tungod usab sa konsensya. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamug mga buhis, kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa, bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo, ug ipakita ang inyong pagtahod ug pagpasidungog kanilang tanan. Ayaw paggapos sa utang, gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isig katao, nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, Ayaw panabaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. kining tanan ug uban pa, nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig katao, dili makahimog dautan ngadto sa iyang isig katao. Busa, ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Nasayod kamo unsa ng taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata, kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa, isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag, dili sa pagpatuyang sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalawayan, dili sa pagpakig-away ug sa pagkamasinahon. Hinuon, himua ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnong kaibog. Roma Kapitulo 13. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan, kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios, ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa, ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios, ug ang magbuhat niini silutan gayod. Kay ang mga punuan dili angay kahadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo, kundili sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka hinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kung magbuhat kamug dautan, angay kamong mahadlok, kay silutan gayod kamo nila. Mga sulugoon sila sa Dios aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios ni adtong nagbuhat ug dautan. Tungod niini, tumana ninyo ang mga namunuan, dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios, kundili tungod usab sa konsensya. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamug mga buhis, kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa, bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo, ug ipakita ang inyong pagtahod ug pagpasidungog kanilang tanan. Ayaw paggapos sa utang,
gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, Ayaw panabaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. kining tanan ug uban pa nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo dili makahimog dautan ngadto sa iyang isigkatawo. Busa ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa, isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag, dili sa pagpatuyang sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalaw-ayan, dili sa pagpakig-away ug sa pagkamasinahon. Hinuon, himua ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnong kaibog. Roma Kapitulo 13. Kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan, kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios, ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa, ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios, ug ang magbuhat niini silutan gayod. Kay ang mga punuan dili angay kahadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo, kundili sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka hinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kung magbuhat kamog dautan, angay kamong mahadlok, kay silutan gayod kamo nila. Mga sulugoon sila sa Dios aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios ni adtong nagbuhat og dautan. Tungod niini, tumana ninyo ang mga namunuan, dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios, kundili tungod usab sa konsensya. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamog mga buhis, kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Busa, bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo ug ipakita ang inyong pagtahod ug pagpasidungog kanilang tanan. Ayaw paggapos sa utang, gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isigkatawo nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, Ayaw panabaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. kining tanan ug uban pa nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isigkatawo